Kaya din napitay, wala pili matsikahan din eh. Uy, nasibulo yun. Ato sa tsikahan, be. Buloy! Oh! Alisa, nalang ko yung tsikahan mo ba? Ah, ang pantalan, dem dols barak ko. Ay, oo ba? Buguan ka na ako eh. Inita ka dito. Dito na lang pa. Kaya init ka dito. Ah, sige, pa. Bay, nalang to ko yung chika niyo ba? Dato niya ging adlaw, manggit. Nyaon sa mana, ayuda na na. Dili ba yun? Parte ni sa isa ka babae nga akong nailaila nga perting nga pahabay. Tamsa bay, pero wan imong gwapa diya ha. Lagi bay, syarot isa mo gapas sa mga panantaw nga hamis ug kutis. Guwapag naong. Grabe ka sexy. Nya mga mata bay, gablu-blu lang. Babangon tayo! Uy, naon sa ka man, wala man ta nag-advertise sa Nescafe diri. Kung mao man galing na, ato na nangadtuon. Aron makasiguro ta kung gwapa ba ng bayhana. Sige bay. Pughan lang ka bay ba nga. Imo kong tabangan mga pasaylo si iya. Unsa day sala nimo sa iya ha? Nadlok mo ko siya bay kay gikan sa China basi na si Cubit. Oh, na mga ka-equipment diya dala. Ay na ah. Time sa pabaya. Yeah, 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 yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Aw kana nga porma. Pasayloon ay kaato bay. Arat na. A few moments later. Unsa bay? Oh, kapoy na kayo. Doon na ta. Kaya lang balay ba yun? Amdya. Oo. Oh, sige, ato na aton. Tuwasa ba yun? Aman. Bye. Sakit kayo mo kung gibira ah. Sarabay. Ato na sige pun. Aman. Matay ko pa. Yun niya bay. Aman di. Oo. Piste. Maunang gapa nimo. Natuog ka. Ha? Matay bay, murat ni mong gwapa. Ay. Mura magnaw kabayo eh. Ay, sige sa bahay na. Ato na ba? Sige, tara. Ay Minda. Ay. Ikaw na sad? Pili makadayon. Wala sige dayon mo. Yes. Ay Minda. Sorry kay gidaganan na ka. Sorry si mong naong. Kinsan mo sa nimong kauban? Oh, Minda si Buloy day. Buloy si Minda day. Ay. Buloy. Minda di ay. Walay di ay. Mura magnaw kabayo. Unsa to? Wala kay ingon ko gwapa ka. Ay salamat. Makalag lagi mo diri. May sorry si mo Minda kay gidaganan ta ka dito ba. Ay okay ra man pud kay tingala mabusi mo kay anong nidagan ka dito nga tay. Mawala mo koy Cubit. Ay Minda, free na ta ha. Sige. Ay, yang crush. Wala may lingaw pa kung dula sa ta. Wala ay diri. Ta. Sige.
Go. Go. Lagi bay. Atay kaya. Lagi bay. Go. Dili bay. Parte ni si isa ka babae nga. Naila-ilan ako tong kuan bay. Puting babae bay. Nya unsa? Ayudan na. Go. Nya unsa? Sa man na ayudan niya. Ya unsa. What's up mga lions? Isang roar naman dyan! So guys, thank you kay nagtan-aw ka sa among video. Og karon was out time na. So, shout out kay Karen Jama, Michelle Angeline Daaw, og iya Remark Amarado, og iya Lia Hoben Briones. Shout out sa inyo tanan. Shoutout kay Chairo Warasor, Musilingan, Kang Azuki Ligaria Baldo Sagilong, and Kang Angelica Ros Mangumpit, and Chuck Nizon. Shoutout ko sa kong uyab. Sana all. mention. Kay Ibana. So shout out ko kang El Alarcos Bingat, and shout out pud ko kang Benja ni Panto, and so shout out din pud ko sa among mga brothers dyan sa Baliwagan National High School, no. So shout out sa inyo. Kung buhi pa ba mo, comment lang sa section comment section below. And shout out ko kang Shingai. So shout out pud ko kang Francis Ann Asilo, and shout out pud sa ilahang YouTube channel Vlogs Tanan. So ayan, so shout out sa inyo ano. So guys, Flags tanan. ayaw mong kalimot pag-like, Share. subscribe, and hit the notification bell button para updated ka sa every upload namin. So, thank you.